Pare, igo po na lagi dito tuman nga udong pati tanto kay sige. Kuan. Kay makaka bayar ako parya. Pagkubra torpes. Sige. Pwede kayo na bes ka matulog ka kilo nga bugas. Aba daw nga piniste ka. Tindahan ka na dali pare. Wala ako nagtitikasin sa ni pare Dudit. Pare Dudit. Pare, hain ka. Hain ka nga piste ka di ako. Oh. Kuan. Beste ka kinaka na ka mo lang ay albitin ako kagadak. Diri kay ura-ura nga magparin kita, diri kak nakakuan niya. Imi ni tindahan. Oo, ako nini. Di ba bagul ako nga release asa? Oh. Wala ka na puno-puno ng tindahan. Maaram ka naman hakon nga madiskarte nga tao. Okay. Kuan. May kingin ka kadiko. Diba kadi ako dik magini ah. May kakadiko. Sige. Oh. Badaw nga piniste yan, nagpupurpasangin lahat siguro siya. Maka di ako. Pare. Wala ano, ito ni mo tuloy pa rin, nagbibinagbalik ka naman. Ako kuan. Naaro yung train mo na eh. Kay di mo ano mo inaanak. Gilili na mo. Gilin naman ko rin problema. Tinuok. Adi. Mga kuan ka din eh. Mga biscuit din eh. Mga suka din yan oh. Oo. Ate, it's in biscuit gapin eh. Biscuit din eh. Biscuit. Trainin mo na eh pare. Treatment ko na eh. Kanang katakon, ano mo inaanak kay para di na pa paglinamukon. Sige. Tinuok. Ako na pare para diri pag linamukon mo. Kuan, wari pa kami pumahaw. Kuan. Inin, kuan dala ni tadi bis time eh. Ini natin ini. Iglista. Trainin mo na pa rin eh, tre. Ubusan na ito, busa. Ubusan ko na lang eh. Ano mo rin mga inaanak? Ay bayan, magtinuog na tanin ba? Papagbayan-bayan, ito na akong mga inaanak ito ha. Makadi ako, salamat. Sige. Piniste nga akong pa rin. Pero minti ka kinaisahan. Bye. Pare Dudit. Oy, Anthony mo. Bumalik ka naman pa rin. Ano mo mga inaanak, kuan na din na nagtitinuok, maglipayon. Salamat. Ito katong ako. Kuan, hindi mo ba di ba karigo? Tatay ano man? Ano ito niya mo to? Kuan ba? Mautang na ka ng shampoo, Vista. Makubra na ko yung purpose sunod semana. Bayari, parya? Oo. Ito, busa na ito. Pati dito nga kulgit na tanan, ubusa. Ini nga shampoo? Hindi mo man maglalaba. Maglalaba yung man Ubusa ko na lagi ito. Ada bayari, parya. Tanan. Bakit na kami purpose, dako takubrahon. Dako gusto na akong makakwarta sunod yung semana. Dikot bibilinan. Pati na pare, busa na lang eh. Kaya mga kaumangko, at mga inaanak na yan. Sige. Ano na akong mga umangko, nanapon. Nanapon na din mo mga pag-umangkon. Sige na lang sinulungan siya, baka raw dahil mo. Nila. English tayo nga tanan ha? Wala ito. Turuglan pare. Kila. Wala, sige, kila. Papasok. Kuan, pati tito nga Max ganit snowball kay ato ka bukid balik ko maging ko kontak baba kuan. Ito na lang kadi. Adyan. Pare, igo po na lagi dito tuman nga udong pati tanto kay sige. Kay makaka bayar ako parya. Pagkubra torpes. Sige. Pwede kayo na bes ka matulog ka kilo nga bugas. Aba daw nga piniste ka. Pawari-wari na nga ako baligya pare. Sige. Ko na lang makadi ako. Sunod semana makadi ako. Badoy pare piniste ya. Wari godak. Wari na gud na bilan na akong tinda. Ambot kong bayaran nak niya. Nauwat yung gipi pare. Una niya nga, member pakit purpose, natanggal ako kay para inom ako. Ay, mautol daw lang kaningan eh. Hopay! Budi. Hopay! Pare, pautang daw na ni pare, napkin. Badaw nga piniste ka mo pawari-wari na nga ni sulod ito na akong tinda. Adto kang pare Michael. Ginoo ko na ako. Tuba pare. Tubangan Pepsi. Nabayad ka? Babayad ako kay Rilon ko, boss. Bayad ko dayon. Badaw nga piniste ka pawari-wari na nga na ako tinda. Ginobos ni pare Michael. Abado. Pamilya na kita ba? Wari man hangkag yung tindahan. Magsirado ano? Badaw nga pinistera. Gabayak dito mag-negosyo bukid. Pinister, puro utang ito na akong tindahan din eh. Pinister.